Laaya pud karon oy, wala man gud ni klase gud. Tapos wa pa jud koy kauban magtambay-tambay dire. May man tong sa eskwelahan kay daghang bata tas daghan kong kadula. Pero sige lang, anad naman po ko maginusara. Pero at least, dili masiruhan akong adlaw kay naamon ko'y baon. Pangpawala sa igang ba? Bugnaw pa jud kayo. Imno na nako ni Bebe, sing moabot na po to si Arky ba? Kuhaon na po ni niya. Amiya jud oy. Mawala jud ang kaigang ani ba kay basta ka bugnaw. Tam-isa jud oy. Busugan na ako oy. Hala, nakalupad. Mutaluan ako oy. Kasayang ato. Nakuha ato na langgam oy, wa ba jud naigo bay? Sayang nga ato oy. Moadto na ako sa unahan bay. Ito na. Hala, si Berto. Lami kayo mo inom og ko kabugnaw kaayo sa katanan kay mawala among kaigang. Hala, nagkanta-kanta pa. Yaya kay Bertoin, mainom ra magkok. Pero taysa, ako ni panidian bay tapos kuhaon ako na iyang kok. Murag laeng gud ron ba? Murag nay tao sa palibot. Paminaw nako, si Arky ni makabalot sa jud ko ani. Yati, lamiya na yung giinom, uy. Sakto kay ba sa panahon? Bugnaw kay na sa tutunlan ba? Lamiya na imnon, uy. Kaso lang, wadyo ko'y kwarta bay. Pero, kay haod makumudiskarte, makainom yapong ko. Ako na good ni si Arky. Mindset ba, mindset? Tika-atik pa kahagtago-tago hato. O wa ko kahiring nimo. Makabalot sa jud ko sa imo ron. Ako sa ningot don, be. Paminaw nako. Ay, murag nakasong likod. Yati, hapit ko nasakpan bay. May gani, wadyo ko nasakpan, nakahupo ko dayon. Impas to ko ato ba? Kaya wa mo ko nasakpan, pabuto na nako siya nga mulakaw. Tapos, akong kuhaon. Wala man day tao, abi na kong naa. Marunong day kahapa, tago-tago pa ka. Makabalos sa jud ko nimo. Kay nako gidala nga tuyo. Karon lang ka. Putdo ni nako ni Be, ipuli ni nakong tuyo. Human jud karon ka nakaulit nimo, mapuyo na jud ka sa imong kaulit. Puno na ko be, lami jud ka ni sa imong tilaok ay. Teknolohiya, mura na jud siya ko. Sige, ako na ning ibutang diri para mulakaw na ko, panidaan na ko siya og imnon ba niya. Oy, Tuara! Nilakaw na jud! Asa ka to si Paingon bay? Tipilin ba jud niya ako? It's time! Para ako na po'y mo inom! Nakuha agyod! Tapos imna para mo tagam yun nakaulit ni mo ron! Mugo na Berto! Kabalo siyang asa siya mo adto. Masundan yapon ako siya kay na ako GPS. Karon, dili na ko maglangan. Imno na ako ni. Wow! Nagyud ay, tungab agyod, tungab. Aw! Nay, magbaho. Sa kuara siguro ni panimot. Imno na ako ni Be. Parata oy! Parata oy! Tuyo mandali! Congrats kay giinuman nimo. Tagam kay si Rockman. Wala kami tuwa ka ba? Paunay deserve sa ulit ng mga bata. Ulit, ulit, ulit. Busit ka? Ito kunti ka, Be?